Okay, maayong gabi mga higala o mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw dinhi sa tulumanon. Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga puno kinis makasayuran, mga pasidaan o mga pagtulunan nga nagasukad sa balaang kasulatan nga makapahimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, magampo ta mga higala. Amahan na mo nga ana sa kaitasan sa mga langit. Nining gabiho na o Dios, nagakalipay kami sa pagpasalamat kanimo. Nining lain na usab nga higayon, din amo na usab nga matun-an og mapamatian ang imong mga pulong. Tuguti o Dios nga ang balaan nga Espiritu mag-abli sa among panumduman, among manahuna, among makasing-kasing, nga amo untang masabtan ang imong mga pulong, nga magiyahan kaming tanan, paingon diha sa imong sabakan. Bendisyon kami karong gabihuna, ug amo sang giampos pinasahi, ang among mga kaigsunan o makahigalaan, ng uban adunay gihambin nga physical nga mga balatian sa lawas, hinaot pa nga imo silang hikapon karong gabihuna aron mahibalik ang ilang mga maayong panglawas. Ang uban sab adunay mga suliran sa panimalay, family trouble, hinaot pa ikaw maghatag og kalinaw sa ilang mga puloy-anan. Ang uban ay mga financial problem, hinaot pa ikaw magatubag o magsangkap sa ilang mga pagpanginahanglan. Karong gabihuna o Dios, naghangyo kami kanimo nga imo kaming tabangan. Giyahi kami kay mo'y among gihandom nga kung mobalik si Ginosos, wala untay isa namo malaglag. Kami untang tanan, mga luwas o makapuyo sa langit ng pulianan. Mandui o giyahi ang matag usa namo ni gabiyo na kini among gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginosos nga among manluwas. Amen. Okay, moadto ta higala no sa pagpadayon sa ato nga programa, atong gina-welcome ang tanan nato nga mga listener sa radio. Kutob sa naminaw karon sa radio, dinhi sa maabot no sa atong broadcast sama pananglitan diri sa Negros Oriental o Occidental Negros, kay daghang mga part diha nga madungog pinaagi sa radio lang no. Unya diri pod sa Biliran Province, makuha po na itong programa dito. Unya diri sa probinsya sa Leyte. Unya bisan pa man diri sa Islas Camotes o diri sa Bantayan Island. Unya dinisad sa Mainland Cebu, diya sa Carmen hangtod nganhi sa Daan Bantayan, diya sa Maya. So daghang mga dapit nga makuha nining ato nga broadcast no sa through radio. O niya, loko po ni Steve o kalibutan tungod kay nag-live man ta sa Facebook mga higala. So makuha ni sa tibo kalibutan ng ato nga programa sa mahinungdan nga alang sa atong mga follower, atong mga viewers, o niya, atong gihangyo nga palihog atong i-share mga higala ang ato nga program para nga ang ato usad nga mga friend o maminahal sa kinabuhi, mapanalanginan po sila sa pulong sa Ginoo nga ilang mapamatian. Kay wala ta nasayod nga pag-share nimo sa mga pangutana nga aton tubagon diri. Mausay pangutana nga nasunahuna sa inyo mga friend ug mga kahigala, among mga minahal sa kinabuhi. So mabless sila higala, pinaagi silang pagpamati sa pulong sa Ginoo. Mao na nga atong i-share ang pulong sa Ginoo karong gabhiuna. O niya, alang sa atong mga kahigalaan na minaw, no, pwede mong makatext nga rin ako sa akong number, kung gipahibaw ninyo, wala pa nakaabot si Brother John, ang atong partner. Wala ko nasayod kon moari ba siya ron, wa man po siya mag-contact, base karong taod-taod maabot siya, or base o gitugnaw tingalito, kay gauwan-uwan baya no, lain baya ang panahon, ang tempo karong panahon na. Gani nag-raincoat ta sukad pagikan na to,
kay magsig taligsik pero di na doon kay kusugawan pero katugnaw gyud ang panahon tungod kay doon naman goy bagyo mga higala walang noon diri sa Tua padong sa Naas Bicol unya padong na ngadto sa Luzon no ang bagyo mo nang kita dinhi makasinati gyud tag mga pag-ulan-ulan gani ang ato nga pag-asa kanunay naghatag og warning pasidaan sa mga katawhan aron makaandam ta munang ato diri pag-ulan-ulan gyud unya ang uban makasinati og kusog nga pagbaha na mangandam ta karon panahon unya mo na nga nining panahon na nag-inusara karon diri sa studio kung naamoy mga mensahe higala diri diretso og padala sa ako nga number no kang Brother Levi Clavis nga number or pwede ari mo mopadangat og mga mensahe sa comment section nato sa Facebook no aron nato nang mabasa namoy mga panimbaya ngadto sa inyong mga kahigalaan mga pangumusta or kaha namoy mga pangutana mahitungod sa pulong sa Ginoo mahimo nga mo text mo sa akong number pwede sad ari sa comment section nato aron to mabasa ug kon pananglit na amoy mga ikaduga nga tubag sa pangutana nga atong take-upon karon so makahimo mo sa paghatag sa inyong unahon na higala inyong mga tampo nga mga tubag nindot man na nga kamusad makaparticipate dinhi sa ato nga tulumanon kay nabayay mga kahigalaan nato kamong naminaw nga dunay mga nindot kaayong mga ikatubag so i-share na dinhi brag sharing mo nato i-share na dinhi og kon pananglit nalibgan namoy gikalibgan higalas mga tubag so mahimo man sad na nga atong i-follow up no aron matagaan nato pagyud og mas klaro pagyud nga pagpasabot mga kahigalaan kana kon wala kaayo nato masabti no so karong gabi na atong gina-welcome ang tanan og nya gipasalamatan nato kay dunay nagkalain mga dapit karon nga naglanog-lanog ni atong programa tungod kay nagamit og mga sound system, mga amplifier, mga trumpa gyud ang gipanggamit sa uban. Perting kusuga kaayo. Og di sa day ko malimot sa pagpasalamat ni Brad Daniel Beronas Dias Libho. Honest kay siya kay iya yung giuli ang sukli kaganiha. Bro, may gabi nimo. Thank you kayo sa imong pagka-honest, no? Pagkabuotan. Okay, muadto ta mga higala sa unahan. Ato ning pangumusta karong gabi una ang atong mga Bible students diya sa Libho, ang kadtong mga maglasang family, no? Atong giadto namo ni Brother Neil John, maglasang. So maayong gabi inyo diha no sa Libho kamuntanan diha nga mga nagadawat og Bible study. Ani ato ning pangumustahon sa Dias Mabuli nga always naminaw sila si Sister Chari de la Cruz Nogas uban siyang family. Ani nang bali tutron diha niya tanan no ng mga Gutierrez family ngadto sad sa mga pamilya sa mga Sumalinog tanan kutob dalan sa naminaw karon ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Ni ato sang gipasalamatan ang tag-iya sa Buena Marga mga higala nga nag-start na sila og receive og Bible study. Sila si Sir Arthur Oliamot og si Ma'am Margie Oliamot uban ni Ma'am Cherry Oliamot. So may gabi ninyo no diha sa Buena Marga. Nining munili sa Bugo City sa Nailon, Bugo City, Cebu. Salamat po na ni Ma'am Marlene Canales nga pagpahibalo nato mahitungod sa Bible study. Okay, dili ta magduga higala ato ning sugdan pagbasa kining mensahe nga atong nakita sa screen. So pwede na mo makapadangat higala no. Diri usa ta sa cellphone ay mensahe nga atong nakita dinhi kagabi pa ni. Good evening, Kuya Libby, Brad John, sa tanan usab na minaw og nagbiyo. Pakigreet lang ko sa akong bana, si Wilfredo Disor, og among anak si Janry
dian naminaw gihapon mi salamat. Salamat kayo. Sayod ko higala nga daghan natong makahigalaan nga wala maka-text pero always jud nagsunod sa atong programa. Makahigayon gani mo, text mo nga rin mga higala. Ang akong cell number alang ni atong wala pa makakuha mga higala 0926 8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, pwede na mo makapadala o mga mensahe pinagi sa pag-text, no? O niya, kung pananglit, mga kahigalaan nga nakasabot mo sa mga pulong sa Ginoo. O niya, naghando mo nga mutuon og dugang. Text lang mo rin mo, pahibaw alam ni si Brother John, kay willing higala nga makiga-moserve sa pagpakituon kaninyo sa pulong sa Ginoo sa mga lugar nga among maabot, no? Kay sa mga distansyang mga lugar, mga dapit, amo na lang mo i-rekomendar sa pinakaduol nga simbahan sa mga Seventh-day Adventist, no? Pwede sad nga mo bisita mo, ug asa mo dapita karon naminaw, pwede mo musulay bisita anang adlaw Sabado sa simbahan sa Seventh-day Adventist Church. So niya, pangutan nila mo diha sa church, diha sa simbahan, o kinsa nila diha ang adunay hiyas sa pagtudlo sa pulong si Ginoo. Kay willing na silang mo giya sa paghatag og mga Bible studies. So, alam mo kaawa mga higala. Bisita lang mo suway. Okay, adto ta sa pagbasa sa mga mensaheng ato nakita sa screen. Okay, niya si Chel Notario Aragon. Mayong gabi Chel, no? Nag-send lang siya kamot, nag-pray og heart. O niya po si Jansky Elostrissimo. Good evening, diha ninyo. Bisag sa kabugnaw sa panahon, apan ang programa sa Dios always mainiton. God bless. Balak nun man si Brother Jansky, no? Brother John Elostrissimo. May gabi niyo, Brother Jansky Elostrissimo diya sa Islas Kinatarkan. Okay, niya po si Brother Janry Amuro. Anya ang iyang mensahe. Okay, nag-send lang siya og tulo ka mga heart. So, good evening, Brother Janry Amuro. Diya po ni sa Barangay Libho. Toraning mga amigo diya, mga kaila. Niya po si Brother Alvin Rizor. Salamat, Brother Alvin, sa iyong pagpakiguban. Niya ay kamot nga nag-pray. So, good evening nyo diya sa Kadwawan. Niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo, Brother John, Kuya Libby, og sa mga kaigsuunang tigpaminaw og sa mga nag-view ni ining programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. God bless also, Brother Ronilo, og sa imong family diri sa Yolanda, diri sa Bugo City, no? So, may gabi sad sa imong family. O niya, kanunay ming nag-ampo nimo og sa iyong panimalay nga ang Ginoo magagiya. O niya po si Sister Ginalyn Lumuntad sa Kwanilo, yung baybay. May gabi nimo, Sister Ginalyn. O niya, ang iya lang gisend din kamot nga nag-pray og tulo ka mga heart. So, thank you kayo. O niya, ato ning tanawon pagyod, niya pa'y mensahe si Janry Amuro. Mayong gabi, Brad. I-greet kog happy birthday sa ko ang anak. Oy, birthday di no? Si Jerly Ann Amuro nga kauban ninyo sa pagtuo, Brad. Hinaot padayon siyang hatagan sa atong makagagahom og kahimsog sa panglawas og padayon makagiya og magbalantay kaniya, pinangga namo siya tanan. Salamat kayo, Brad. Okay, happy birthday ni
Jerly Ann Amoro. Hinaot pa Jerly nga ang Dios magapanalangin nimo, maghatag nimo og mayong panglawas og dugang lugway nga makatuigan sa kinabuhi. Anya may isang gabi sa imong mga ginikanan. Okay ni asad si Erlinda Neri Istaura. Good evening to all. Hinaot nga mawala na ang uwan og kusog na hangin, sir, aron maayo ang pagpaminaw o pagtanaw sa tanang nagsunod sa nining programa. Okay. Amo, kuan magini mo, lunay magini, Sister Erlinda, kay nagani bagyo, amo puli ana ang kalinaw magyod. Magampo lang tang wala lay mga kadaot ba, nining ulan-ulan. Okay, ni apod si Madslia Muñez. To ani sa Manila, no? Pads, nagamit na nimo ang trumpa o ang speaker o akong testingan Mads, ang isa mo'y hingtingog, ang isa dili mo tingog. Okay ra, akong gipatingog ang trumpa, okay ra kayo. Salamat kayo, Madslia. Salamat kayo. O niya po si JL. Good evening, Kuya Libby, og sa tanan tigpaminaw ani nga programa. Greet lang ko ni Mama Jingjing, Papa Tuton, Lola Abit, Lolo Ranilo, og Jaja nga naminaw pod sa imong programa. Si JL Diaini from Upper Kagkagan, Camotes. Okay, sa Camotes din si JL, no? O niya, murag diya sa lower pod, kay upper mo ni, sa lower, naapod si Brother Sotelo diya ron nga, nagpalanog na ko na siyang trompa. So, good evening sa tanan taga Camotes Island. O niya pod si Brother Ryan Elostrisimo. Mayong gabi ninyo, dira Kuya Libby o Kuya John. Greet ko sa mga kaigsunan sa mansilang nga naminaw labi na ni Brother Andrio Lawan. Okay, sa kuan ni. Dito ni sa Madre de Dios, no? May ding gabi sa mga kaigsunan diya sa Mansilang Church. Naminaw labi na kang Brother Andrio Lawan. Good evening sa ni Brother Jameson de la Cruz og sa mga Orbita family diya, tanan nga naminaw diya sa Madre de Dios, no? Good evening yung tanan. O ni asad si Brother Rufino Moreno sa Look, San Remigio. Nag-send siya og heart og kamot nga nag-pray. Salamat kay Brother Rufino. Kanis Brother Rufino higala alang sawa makahibalo. Kuan po ni siya kanang na-convert po ni sa ato nga program. Uban siyang pinalangga nga asawa. Okay, kini siya sa una, naaman ni siya kinuptanan kanang kublan ba. Pero, wa kasir iyang kubol, kay nadutlan yun siya sa pulong sa Ginoo. Okay, ni apod si Dong Bob Ritoyas Tuburan. Mayong gabi ninyo, Dong Libby o Dong John. Watching from Manga, Tuburan, Cebu. Murag karong orasa, murag duha-duha tos Brad John makaari. Murag di na gito siguro kaari kay nakuanto sa katugnaw sa panahon. Okay, ingon siya din ni watching from Manga, Tuburan, Cebu. Salamat kay Diadong, no? Always kang nakikuban, malipay kay sadda nga makabasa nga ikaw nakikuban hangtod karon kay sa unang panahon mga bios pa mi si Dong Bob, banuban mi sa una. Niya hilig gani siya og Bible study og mahitungod og singki-singki sa katarungan mga higala. O niya po si Mrs. Alex Liaban, ang iyang mensahe. Good evening mga brother. Good evening, no? Brother Moises Alex Liaban. O niya po Brother Primo Maasin. Maayong gabi mga brothers o sa tanang nagtanaw sa Facebook Live
Salamat, Brad, from Escalante City. Salamat kayo, Brother Primo. Kanis Brother Primo, usap po ni sa nakakaplag sa kamatuuran. Salamat ka, Brother Primo. O niya po si Merlin Biderder. Mads, may gabi ini mo, no? Diha sa dakit. Ingon niyang mensahe, mayong gabi po, Pads, o nag-inusara di ay ka, diha. Palihog ko o great sa akong anak. Iyang birthday ugma. God bless. Kisa man bataan ni mo, Sister or Mads Merlin Derder, no? Advance day, happy birthday sa imong anak. Ugmang adlaw magsaulog. Yan sa may ihawon ugma, Mads Merlin. Niapod si Shirel Kalapuan. Mayong gabi, Kuya Libby, watching from Tuburan. Tuburan, ni? Ruburan, Tuburan sila, Tuburan Danau. Igsuon man siguro ni G. Marie Kalapuan. Mayong gabi ni mo, Shirel, no? Kalapuan, salamat sa imong pagpakiguban sa ato nga tulumanon. So hinaot pa nga ang Dios usab panalangin kanimo. Okay, makahimog yapon mo higala sa pag-send, no? Pagpadala og mga mensahe, pwede sa akong number na akong gipahibulo ninyo, pwede sad sa comment section na to. Kay atong basahon makagalaan. Niya po si Brother Rufino Moreno. Good evening, Bro Libby o Bro John. Bagyo man, Christine, signal number 1 sa Visayas, Kabisayan. Okay, sige lang, ilan ta magkabalaka na, no? Kanamay Ginoo. Niya po si Merlin Biderder, si Bibi Kayla Derder. Happy birthday di ay Bibi Kayla Derder, no? Happy birthday. Advance happy birthday. Hinaot pa ang Dios magapanalangin kanimo og magahatag sab kanimo og dugang lugway mga katuigan sa kinabuhi. Okay, ato sa ning dalikyatan pagtan-aw ang pikas nga screen. Padagya po mahigala ato ni puli-pulihon og lantaw, no? Ari usa ta pikas nga screen. ato ning tagdon ang atong nakita diri sa mga nag-like o nag-heart. Okay, niya sa kubasahon, mga kaigsunan. Okay. Okay, ato ning basahon, alang sa mga nag-like, daghang mga nag-like sa atong programa karon, niya si Juan Tamad, Nestor Almiro Jr., Moises Alex Liaban, Bob Ritoya, Plinios Gisibel, Jerelson Dumandan, Lia Muñez, Rimanuel Pobadora Kalibog, Vanes Mantos Sipol, Mark Ortiga, Lovely Dihito, Elizabeth Tonyakaw Nidja, Vidal Likigan, Geraldine Lumuntad, Erlinda Neri Istaura, El Silong, Alvin Risoor, Elsie Pitugo, Ogropino Moreno. Okay, muna atong mga nakita nga nag-like. So, aritas mga nag-heart, mga higala, ato ning tanaw, no? Ato ning pangbasahon ni sila. Okay. Niya si Rosemary Gutierrez. Ay, diyan ni sa mabuli. Ato ning mga kaigsuunan. Sister Rosemary, may gabi ni mo, o ba ni Brad Felipe, diya sa inyong panimalay. Salamat nga nakikuban mo karon. Niya po si Lowell Nodalo Esterira, Ryan Ilustrisimo, niya si Cyril Kalapuan, si Burns Katakis, Bernie, niya po si Jaja Alegado Nolia, Kimberly Villarin Morillo, Melinda Ilustrisimo Santillan, niyasad si Caroline Marikit Galiaris, Shuton Fakats, Basilio Tiro Notarion Jr., niapod si Sir Brian Son Perez Jansky Ilustrisimo. Ato pong nakita din si Reggie
Miralis, oy, may gabi ni mo dong, Reggie. Marituanis Palawan, siguro kung wako na sayo. Kanya niya po si Nunahani Monterde Punay. Na naiisa din nga ngalan nga, sorry yung kayo, di ko ka basa aning pagkaswata kung sa ning mga letters niya din. Kanya niya po si Judean Hista Abali. Kanya niya po si Brother Ronilo Etang. Mao ni ato mga nakita higala nga nag-love, ang uban nag-like sa ato nga program. Kanya ato ning balikon pagtan-aw ang pikas nga screen. Okay ni si Brother Roland Neri Ginon. Mayong gabi Brad John o Brad Libby diha sa inyong programa sa radio. Ilabi na diri sa Metro Manila o diha sa Cebu o sa tanang mga kaigsunan. Bisag may bagyo diri Brad. Nag-observe lang kami diri sa Manila. God bless kanimo Brother Libby. So God bless also Brother Roland. Salamat kaayo nga usakas na imong avid listener kay always na. Wa ikay palta nga nagsunod o nakapag-iguban sa ato nga programa. So hinaot pasab nga ang Dios magauban kanimo diha sa Manila sa imong pag-istar diha no. Aniya ang Dios magapanalangin nimo. So pwede gyapon mo higalang makapadangat og mensahe no kay ato nang anam-anamon nagbasa atong salot-salot. Okay, ato nakita dinhi nga ni asad si Sister Chari de la Cruz Nugas. May gabi nimo Inday Chari. Kauban ni Bradodo diha sa inyong panimalay o sa inyong mga kabataan no diha sa Mabuli. Ato ning silangan niya pag umangkon pa ginahigala. Salamat kayo Inday Chari sa inyong pagtan-aw, pagpakiguban niya. Good evening no. Nila ni Brother Eric diha. Eric Sinoy. Lang Eric sa diha. Tanan diha naminaw atong mga brad o mga sis mga kaigsunan diya sa Libho, lanog na iyang Brother Nelson diya nga sound system. Tanan diya nga naminaw, naabot sa tingog siyang trumpa. Kinasing-kasing muna ko higala nga ginadapit sa pagpakiguban samtang tubag taron sa pangutana karong gabihiuna. So sa gihapon, nagbinugtong ko din sa atong programa tungod kay wa gyud nakaabot si Brother John dihito. Siguro tugnaw man gud 101 wa gito kalapos dinhi kay gitugnaw siguro to. Anya kining tugnaw nindot na isig ligid mga higala. Tugnaw kay tikot-kot ba. Okay, moadto na ta sa paghatag tubag sa pangutana unya kung namoy mga ika-contribute mga dugang tubag, mahimo nga mo text mo higala or ari sa comment section nato ipadangat ninyo. Okay, ato na ning sugdan pag-tan-aw, pagbasa ang pangutana nga ato nga tagdon karon. Mao ni pangutana mga higala. Brad, nag-ingon man si Father Darwin. Tumta ka sunod, no? Ang pagkaon og baboy, gitugot na daw ni Hesukristo. Sumala sa Marcos 7:15 ngadtos 19 og sa Marcos 15:10 ngadto sa 20. Okay. Ang gingon din nga Brad, nag-ingon man si Father Darwin. Father Darwin ang nag-ingon nga ang pagkaon kuno og baboy gitugot na daw ni Jesucristo sumala sa Marcos 7:15 og sa Mateo 15:10 ngadto sa 20 tinuod ba kini Brad gikan kang Friday. Friday ang nagpadala. So may gabi ni mo Friday, salamat sa imong pangutana no. So, ang nag-ingon daw si Father Darwin, matod pa ni Freddy, nga kuang ko no, kanabang gitugot na daw ni Hesukristo.
Kay mabasa daw sa Marcos City, gikan sa asa taning sukad, gikan sa 15 nga 17 og sa Marcos 15 10 ngadto 20. Okay, salamat. Kinigod siya mga higala ang Marcos 7 og Marcos Mateo 15. Kuan man niya gitawag man ni synoptic gospel ba? May pagkapoparihas kay nag-asoy sila, nagsulat sila si Marcos og si Mateo sa mga hitabo atol sa nahitabo nining bahina. May pagkasusama ba, amgid-amgid ba? Nagitawag synoptic gospel. May pagka-amgid-amgid ang ilang pagsulat. Nagsuwat si Marcos ng hitabo, nagsuwat pod si Mateo. So ang Mateos 15 og Marcos 7 maora na nga istoryaha mahigala. Maora sa nag-context, no? Maora nag-context. Pero atong tanawon, atong subayon mga higala, atong subayon, kung tinuod ba nga nag-ingon ang Biblia, nga matod pa si Kristo kuno nag-ingon, sumala sa mabasa sa Aretas Mateo 15, onya 10 ngadto 20, nag-ingon ko sa Mateo nga ang baboy pwede nang kaunon. Si Kristo ko nag-ingon, sumala sa Mateo 15, og sa Marcos Kapitulo 7. Maor maning istorya kining Marcos og Mateo. So arita sa Mateo mga higala atong tanawon. Aron ato nga masabtan kung naa ba tuoy gisulti si Kristo nga ang baboy pwede nang kaunon. Okay, aton basaw na. Og nag-ingon ba si Kristo nga ang baboy pwede nang kaunon? Sumala sa Mateo Kapitulo 15, 10 ngadto sa ngadto sa 20. Okay niya, unya iyang gitawag ang mga tao ngadto kaniya. Og miingon siya kanila, paminawa og sabtan ninyo kini. Dili ang magasulod sa baba mao ang makapahugaw sa tao. Kundili ang magagula sa baba kini ang makapahugaw sa tao. Unya, miduol ang mga tinun-an, og miingon kaniya, nasayod ka ba nga ang mga parasiyo gingil-aran sa ilang pagkadungog sa imong sulti? Siya mitubag nga nag-ingon, ang matag usa ka tanom nga dili tinanom sa akong amahan, nga langitnon, kini pagaibton. Pasagdi lang ninyo sila, nga magtutultol nga buta. Og kun ang buta, magaguyod og buta, sa gahong mangahog silang duha. Apan si Pedro mingon kaniya, isay-say kanamo ang sambingay. Og siya mingon kanila, wala ba gihapon usab kamoy pagsabot? Wala ba ninyo palandunga nga ang bisan unsay magasulod sa baba, muagi lamang sulod sa tiyan og unya igait sara sa gawas? Apan ang magagula sa baba anha gikan sa kasing-kasing og mao kini ang makapahugaw sa tao. Kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang madawtang hunahuna, pagbuno, panapaw, pakighilawas, pagpangawat, pagsaksig bakak, pagpanultig, pagbuling sa dungog. Mao kini ang makapahugaw sa tao. Apan ang pagkaon nga walay pagpupanghunaw sa kamot, dili makapahugaw sa tao. Wa man ko kaagi diri ang baboy gitugot na. Ang gisulti ni Kristo, apan ang pagkaon nga walay pupanghunaw sa kamot, dili makahugaw sa tao. Mingon si Kristo, apan ang pagkaog baboy di makahugaw sa tao. Pero unsa ko ni giingon, yang nadunggan ko no, si Father Darwin miingon daw nga sumala sa Marcos Kapitulo 7 o Mateo Kapitulo 15, si Kristo nag-ingon daw nga pwede nang kaunon ang baboy. Gitugot na, suma na ni bersikulo ha. Pero atong gibasa, wa gilitok nga pulong baboy higala. Ang gisgutan noon,
apan ang pagkaon nga way popanghunaw sa kamot dili makapahugaw sa tao. Wa din magiskot og baboy. Atong aron masabtan nato, ato kunong susihon higala. Unsa ning hitaboa nganong nakasulti man si Ginusos ani? Unsa ba din hitaboa? Okay, paminawa ha. Atong basahon mga higala aron masabtan ginato unya mo kumperta og daghan nga versions Biblia aron sa pagsuta, pagsusi kun unsa gyud ang eksakto kay ngato diri ang kanang kuan magyud kanang unsay husto ba? Unsay husto nga gisulti sa Biblia. Kay lisod ba nang masalaag ta. Kay nagtuotang sakto unya sayop di ay. Unyag masayop ta pagkahubad, delikado kay mga tao makatuo sa sayop mga higala. Dako kay natang tubagonon sa Ginoo nga atong murag giilad nato ang tao, gipatuo nato nga sa dili di ay eksakto nga pagpasabot diha sa Biblia. Munang ato dinhi paminawag ninyo o ni atong kuhaon ang eksakto nga gipasabot diha sa balaan na kasulatan. Kung unsay gilalisan ani, baboy ba or unsang klasiha sa pagkaon ang ilang gilalisan. Amo ni atong susihon karon unsang klasiha. Ato nang sugdan og basa mahigala. O niya akong gitan-aw diri ang ato nga mga bersyon sa Biblia. Atong susihon dinhi kun unsang pagkasultiha, unsang pagkaunsaa mahigala. Okay nira ha? Akong basahon dinhi ang giingon dinhi sa atong sugdon sa uno. Sa uno. Matupas itong mabasa diri sa King James Version. Okay. Then came to Jesus scribes and Pharisees, which were of Jerusalem, saying, naghiskot dinhi nga miadto kang Ginusos ang mga eskribag parasiyo nga gikan sa Jerusalem mo nagaingon. Unsa may gisulti mga higala? Aniya arita sa 2 atau tanawon ang bersikulo 2. Why do thy disciples transgress the tradition of the elders? For they was not their hands when they ate bread. Ang giskutan ni nga naman nga lapason man sa imong mga tinunan ang tradisyon gani di balaod sa Ginoo kanabang kabilin-bilin lang nga sugilanon sa ginikanan ba kay ang giingon diri sa hubad sa Pinaseo ngano bang lapason man sa imong mga tinunan ang mga kalagdaang gikabilin-bilin sa mga tigulangan dili kalagdaan sa Ginoo. Kana bang mga kalagdaan las ginikanan ba, mga kabilin-bilin gikas maginikanan. Unsa may ilang kalagdaan ingon dinhi dini es Ginoo ha, ila ra ni sa maginikanan. Kay ingon ni nga kay sa dili pa sila mga kinahanglan hunawan gyud ang ilang kamot. Pero unsa ilang gikaon ingon ni nga bread mga higala, for they was not their hands when they ate bread. Nakitaan sa mga parisug eskriba ang matinunang Ginusos na munit og nangaon og pan nga wala sila kapanghunaw sa ilang kamot. O sa to ilang gipunit, pan mga higala, waban maghisgot ang tao ni baboy, oy. Munang ato ganing ingnon nga baboy, na delikado. Kung imong tanaw ni sa Greek mahigala, ang pulong pan din higibutang, artos na. Sa Greek, ang meaning ng artos sa Greek, tinapay or bread. So, muna gibot pasabot ana. Ang problema lang, kay nakita as parasyog iskriba, kay stricto mo na parasyog iskriba. Nagsunod din sila sa mga kanang tradisyon ba, gikas lang gidikanan, kabilin-bilis gidikanan. Samtang nangaon ang matinunan nga wa kapanghunaw sa kamot nangaog pan, ila dayong gitulisok tanawa ang imong matinunan gayon ni Andres kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon
og ngano ba usab nga inyo mang lapason ang sugo sa Dios aron lang pagtuman sa inyong gikabilin-bilin nga kalagdaan. Gipangutan ng ginusos kay ang pangutanas mga parisig eskriba, ngano bang lapason man sa imong mga tinun-an? Kay nakita naglapas para sa ilaha. Kay namunit og pan nga wa kapanghunas kamot. Ginang ginusos nga, ngano ba usab nga inyong mga lapason ang sugo sa Dios aron lang pagtuman sa inyong kaugalingong kalagdaan. Sa ato paning mga tawhana, kining mga parasyog eskriba, ang ilang gibuhat mga higala, mas gituman nila ang gikabilin-bilin kalagdaan silang ginikanan, tradisyon, mas gituman lang tradisyon kaysa sugo sa Ginoo. Unsa mang sugo as Ginoo gipasabot dinhi, atong i-continue og basa atong i-continue og basa. Arita magbasa na sa bersikulo 4. Kay nag-ingon ang Dios, tahura ang imong amahan o inahan, og ang musultig daotan batok sa iyang amahan o inahan, angeng patyon. Apan kamo nagatudlo nga kun ang tao may ikatabang unta sa iyang mga ginikanan, og muingon kanila, kini alang sa Dios, dili na sila angay mutabang kanila. So, muni gikondim ni ginusos kay kini mga tawhana, walay nagtudlo sa dili pagtahod sa ginikanan. Kay naay mga anak unta nga mutabang silang ginikanan kay nagkalisod ang ginikanan, ila man ang tudloan sa mga pre-escriba nga, ang inyong ihatag sa ginikanan, may pag-ino ng ihatag sa simbahan. Para kay ginusos, nagsupak na sa sugo nga tahuron mo ang imong amahan o ginahan. Muniging ginusos, nga ba inyo malapason ang sugo sa Dios aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. Wa man kon si ginusos nga itong pagtulunan, inyong kaugalingong pagtulunan. Gani, gaingon si ginusos sa bersikulo 7 mga higala. Paminaw ko basaw na? Atong kuto din ta magtan-aw sa 15 atong gikuha ni ang background aron atong masabtan kun unsa gyud ang buot ipasabot niini mga higala. Aron ita masaag. Okay, ni atong tanawon sa bersikulo 9 lang ta ditso, 9. Walay kapuslanan, gisaway ginusos kining parasyo eskriba. Ingon siya dinhi, walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako kay ilang gitudlo. Ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Tiyaw mo na, nahimo ding way kapuslanan ang pagsimba las Ginoo kay ilang gitudlo samas balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Unsa man tong sugo gipasabot ti Kristo hinimog tao? Katong pagpanghunaw kamot ilang tradisyon sa tao raman to. Unya, ilang gitudlo nga sa magbalaod sa Dios nga kundi ka mutuman sa balaod sa katigulangan para nila nakasala ka. Kay sa unang Juan 3:4 ang pagpakasala paglapas sa sugo. Sumuni ilang gilalisan mga higala, gisaway ginusos kini mga tawhana, kay mas tumanon pa nila ang balaod sa tao kaysa balaod sa Ginoo. Onya kay nagtambong mantos kananan in taon tong mga tinun-an, nangaon silagpan, murag insulto personal ba? Motong ingon si Ginusos sa Diyos, iyang gitawag ang mga tao ngadto kaniyag mingon kanila. Paminawa og sabta ninyo kini. Onya diha ang ilang gikaon nga ilang napunit kay giuyunan pa tong Ginusos. Ipalabay na tong pan nga naman kay nagkahugaw na to, di na to pwedeng kaonon. Pero unsay gyud ni Kristo, dili ang magsulod sa baba, mao ang makapahugaw sa tao, kundili ang magagula sa baba, kini ang makapahugaw sa tao. Unsay gipasabot ni Kristo? Kadtong tinapay nga ilang napunit nga paras parsog eskriba, nagkahugaw na to, sumala sa ilang tradisyon mga higala.
musulod tos baba para kay Ginoo, di na makahugaw sa tao kay iitsa ratos gawas. Wag di labot ang baboy ni higala. Kung imong i-insert ang baboy dinhi, imo nang gibutang-butangan og bakak ang gisultis Ginoo. Klaro ana, atong gibasa ang dos ganiyo, tinapay, napunit lang kay wa kapunos kamot, unya imong insert ang baboy nga makaon, wala oy. Ang ato nabasa diri gipasabot ni Kristo nga kung musulod des baba, ang kadtong ilang gipunit nga pan nga wa kapunos sa kamot, ingos kinusos di na makahugaw sa tao. Iitsara na sa gawas. Maunay buot ipasabot yun ang istoryaha mga higala. Nga karon kay wa mang nakasuko man to mga parasyo ingon nga og biduol ang mga tinun-an miingon kaniya nasayod ka ba nga mga parasyo gingil-aran sa ilang pagkadungog sa imong sulti, ngilara mga parasyo kay gisaway ko ni Jesus, kawang lang inyong pagsimba nako kay inyong gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga iya lang sa tao. Gingilarag ba yung mga diyo na? Kay nganong ipakao ni Ginoo ang kadtong tinapay nga ilang napunit nga paras mga preso eskriba, hugaw naman to para kay Ginoo limpyo to, makaon na to kay itsaras gawas. Nga suko ang mga parasyo eskriba kang Ginoo. Ingon si Ginoo ni siya mitubag nag-ingon ang matag usa ka tanom nga dili tanom sa akong amahan nga langiton kini pagaibton. Pagaibton. Ingon si Ginoo 14. Nag-repair ya pres mga parasyo eskriba. Pasagdi lang ninyo sila nga magtutultol nga buta ug kun ang buta magaguyod og buta sa gahong mga hog silang duha. Usa may gipasabot ni Ginoo, kisa may gipasabot ni Ginoo nga buta, nagaguyod og buta. Kadtong mga parasyog eskriba, gipasabot ni Ginoo kani reklamo ang mga tinang Ginoo, gingil-aran og ayo ang mga parasyog eskriba sa imong gisulti nga kawang lang ang pagsimba. Ang gipanudlo pagtulon-an sa tao. Unya nag-ingon ka musulod sa baba imo ginang ipakaon ang paan nga nagkahugaw naman kay napunit mangwa kapanghunaw sa kamot. Nangasuko sila ingos Ginoo sagdi na sila. Kana sila ingon si Ginoo nga magtutultol na silang buta. Oy kanang buta mo'y mutultol. Wa ginay klaro higala. Wa ginay klaro ang buta. Ingon ni si Ginoo ug kun ang buta magaguyod og laing buta sa gahong mga hog silang duha. Nga naman, ang buta mao'y naguyod, ang giguyod buta pod. Wa ko naghibaw, buta ko na siya. Ug naay gahong sunod tikalbong gina, hagbong gina. So mo ning mga tawhana sa prescriba gipakasama ginos buta, wa makakita sa kamatuoran nga imbis sugo sa Dios ang ipadako tumanon ang ipadako para nila ang tradisyon nga hinimo lamang sa tao. Ang gusto nila higala nga ilang pasundon si Ginoo sa ilang mga tradisyon. Ilang pasundon nga makasala si Ginoo sa mga tinunan kasala pod. Wa man supak mas Ginoo ana. Supak Ginoo ang gipasabot ni Ginoo nga palabihon sa tao ang balaod sa Dios dili kay ang mga sugo nga inimbento lang sa tao, mga tradisyon. Na karong panahon na daghan baya kayong mga magtutudlo nga imbis ang balaod sa Dios ang itudlo, ang mga pagtulunan lang hinuon nga minugna-mugna lang sa tao, binuhat lang og tao nga pagtulunan di iyas Ginoo. Kay pangitaan nimong asam na mabasa ang bersikulo sa Biblia be kanang imong gitudlo wala murag bersikulo kapitulo laway lang bersikulo dila wa gyud mabasa mga higala, wa gyud kamatuoran. So gaingon si Ginoo ni gipasabot ni Ginoo si Ginoo sa bersikulo 14 a bersikulo 15 apan si Pedro mingon kaniya isay-isay namo ang sambingay. Ingon si Ginoo og siya mingon kanila wala ba gihapon usab kamoy pagsabot, wala ba dinyo palandunga okay nanghunong sila kaon to sa tinapay nga ilang napunit nga wa kapahunaw sa kamot. Ingos Ginoo apa nyo palandunga nga musulod disbaba moagi lamang kini sa tiyan unya igait saras gawas. Ano ba ikalibang ba? Itsaras gawas.
gikaon. Ingon sa 18, apan ang magagula sa baba, anha gikan siyang kasing-kasing, ug mao kini ang makapahugaw sa tao. Ang makapahugaw sa tao higala dili gikan sa tiyan. Asa gikan? Gikan sa kasing-kasing muguwa dihas baba, mao ni gipasabot ni Kristo nga makapahugaw sa tao. Unsam ni siya? Kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang mga daotang huna-huna. Pagbuno, panapaw, pakighilawas, pangawat, pagsaksig bakak, panulti sa pagbuong og dungog. Nagingon ang 20, mao kini ang makapahugaw sa tao. Apan ang pagkaon nga walay pupanghunaw sa kamot, dili makapahugaw sa tao. Giklaro ni Jesus 20, ngang isyo, ani pagkaon ra wa kapangunaw sa kamot, wa man ni apan ang pagkaon og baboy, dili makapahugaw sa wa may gusto na. Pero naay uban nga nagtudlo higala, i-insert yun ang way labot. Magamit-gamit og bersikulo aron masalipdan ang ilang pagsupak sa sugos Ginoo. Diba? Klaro kayo na o. Kaning ato honest gina nga pagpasabot sa bersikulo nga gisgutan dihas Biblia. Kay imong i-insert ang gidilis Ginoo sa Levitico 11, nagsaksi na tagbakak, atong gisaksihag bakak ang Ginoo gyud bang higala. Gibutang-butangan natog bakak ang Ginoo ug naaraba na sa atong mabasa sa sugo sa Ginoo, sa ikasiyam nga sugo sa napulo ka sugo, dili ka magsaksi og bakak mga higala. Unya ato na gibutang-butang og bakak na makasala ta nga tus Ginoo. Unsa bagay gisultis Ginoo? Dili bagay din ipakaon kanang baboy maning pangutana ko dinhi kay nakadungog lagi siya kuno ni Father Darwin nga ang Mateo 15 o Marcos 7 nagsulti si Ginusos nga pwede nang kaunon ang baboy. Wow, iya ra tong istorya ni Father Darwin. Pero aton tanaw ang Biblia dili oy. Wa gid magisut og baboy. Ang gisgutan pagkaon og tinapay nga wa kapanghunaw sa kamot. Way labot sa isyo ang baboy higala. Ang isyo pagkaon nga wa kapanghunaw sa kamot, ang gikaon tinapay higala dili baboy. Kay unsa may gisgutan? Ang baboy higala sa atong mabasa sa Levitico 11:7-8. Gaingon ang Ginoo, dili pwedeng kaunon kay hugaw kining mananapa. So hinaot pa alang sa nangutana, atong nasabtan ang tubag nga ato nga gihatag karong gabi na ug namoy mga follow-up mahimo nga mo follow-up mo higala. Unya ni akong basahon diri ato ning tanawon adinhi ato nakita ang niya si okay ni ay contribution niya si Brother Roland Ginon. Niya po si Erlinda Nire, niya si Charis Lopez. Good evening everyone. Brother, may baboy nga mabasa diha. Na ipakaon kanang mahugaw nga magagula sa baba, mao kana ang imong paglitok og mga pulong nga dili maayo. Pagpamalikas, pagpamakak, pagpangdaot sa imong isigataw. Labi na kung mukaon ka sa unod sa baboy, mauna ang makapahugaw, baboy mauna ang makapahugaw. Okay, salamat no. Wa naman tayo migala sa di pahingpit a puso ng ato nga tulumanon ni ang atong theme song. Okay mga puta. Amahan mo na sa malangit, salamat o Diyos sa makasayuran ang napaminawan karon. Pabilin kini buhi sa punumduman, magagiya ka naman tanan, paingundi ang kanimo, kini ang isalig sa ngalan ni Jesus Maldumas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon, sa Jesus is our hope, o kaninong tanan,